Pagkajakpatan ning bangka ang mga tats nakakuha sa sobra 30 ka buok bariles pero man dagko ang mga tats niya ang kilo karon tag 260 to 280. So jackpot yun ning bangka ang mga tats no kay sobra 30 jud yang kuha. Jackpot. Sibak akong tagiya ni. Dako anis daw eh. Latay para ba? Kana yang gipasaan mata sobra gatos ang parcel ana kung isa gatos lang ka kilo ang nagbasaan bugat pa siya ang bariles mo nang gahinay-hinay siya kay basig ma-slide kay siminto ra ba na diha. Deliver na mi. Adi ko pwede mo uban dito mata sa balde na bilin. Adto na pud bangsiyan. Mag-adobo mig tinai sa bariles matats kana bitoy ang tungol kana perting lamian na adobohon matats pagkahuman magkila pud mig tambok kay nga balo diara perting takuan na matats. Tats masaka ta kay naluto na ilang giluto na lamang loob sa bariles dili tagi. Wala na nako gipakita sa inyo mga tats kung guyon sa pagluto ang lamang loob sa bariles or tinai sa bariles kay ngano man walay mugunit sa kamera kay magsaka ka na og taning bangka basig ma-slide ta mahulog or mahulog ang cellphone. Tanawar ko na mga tats sa sobrang to ka video or asa mangitag content hapit na ta mahutdan pero okay lang at least nakaapas ta no nakatilaw gyapon ta sa ilasa. Ang importante man gud nakatilaw ta ang atong giluto dira ay ilang giluto di ay dili man di ako nagluto sorry. Ako lang din na malit og lamas mga tats kay nagvideo pala kita. Ang among kauban nga libro mga tats naghabo didto kami nagkaon pero ang tinud na mga tats magpuli-puli mi og kaon kay dili man pud pwede magdungan og kaon kay wala na mahabwa didto makapiso na pud ta sa head labor. Pero ang tinud mga tats perting lami adyo ng lamang loob sa bariles no kung nakatilaw mo kung naa na sa inyo testingan nyo nag-adobo ang tinai sa bariles kay perti yun ang lami alutoon. Mga tao eh. Kay labor. Mauna mga tats dili na ta mo ila kung unsa kainit no importante mo kaon ta kay perti nang gutom mga tats kay di na maklaro ang tao. Ilang giwaswasan ang pokot para matanggal ang lumot para pag abot sa lawod mulagak na lang og mauna atong kapitan mga tats shout out si Mokap. Balik sa ta sa trabaho mga tats kay human na taghabab. Adto sa dito kay makauban dito nang habwa. Mauna ang plastada sa paghabwa mga tats kay walo na ka bangka so dili na to na madali-dali og kahuman maubit to ni kaon mig una kay pagkahuman sila na pod pagkahuman. Mga tats human naghabwa. Oras na para husgahan. Mangayot bitaw to eh. Ay, salamat. Sige lang. Tagsurab ito, si Sakatoy kay Sara. Salamat. Matats, si tagaan po tagsudanon, kada dunggo daw. Katogan niya mga tats, lahing ang kapitan kani, lahi po ni siya. Shout out sa inyo mga kap. Matats, dala tong tigo mo. Napaday sa kabaldi dia. Mao na ni tanan nato na tigo mga isa matats sa atong mga amigo nga nahipos na to og atong hinaguan ganiya. Daraw. Halo na ni mga dagko mga tats, nanay mga bunggok sila luman ni. Napoy mga tulay ni. Oh. Di ni mawala sa mga 8 kilos mga tats. Ang uban na atoy baligya. Siyempre ang uban sud ano na to. Nya mo na sa to. Kaya ako sa baligya ni. Kay pagabot sa bali ako pa nang limpyuhan. Thanks.